This program is brought to you by Enhanced Vision Optical, located at the first level of Libkit-Kay Mall, Cagayan de Oro City. Sa atong bana ko ipapaardi ko mga kaistorya kulbasan ni diri kung atong niaging episode bana dili niya madawat o di niya gustong dawaton ang ginikanan sa iyang asawa nga senior citizen. Karon naman struggle kaayo ang asawa tungod kay dili kakadawat sa iyang bana ang ilang anak nga adunay kapansanan. PWD atong basahon na. Papa RD, tabangiin taong ko, mangayo kog kalamdagan kanimo kung unsay akong buhaton nining akong bana na dili na ako makita ang iyang pagmahal o pagpangga sa among kamanghurang anak, sukad nga among nadiskubrihan nga ang among anak adunay autistic ang among anak, Papa RD, ug daghang kinisag mga gikinahanglan unta nga mga serbisyong medikal o apil na therapy apan kulang sa suporta ang iyang amahan. Tungod kay matod pa sa iyang amahan, Papa RD, disappointed siya kay dili na matuman kuno ang iyang mga pangandoy para aning iyang kamanghurang anak nga lalaki. Tungod kay tuluman ni sila, Papa RD, ang duha babae niya, matod pa niya, Papa RD, nga imbis nga lalaki na hinuon, nahimo naman daw kuno hinuong PWD. Suloy kayo ang bata, Papa RD, halos dili gapansinon sa iyang papa. Bahala na lang daw kuno ang gobyerno sa among anak, Papa RD, unsay akong buhaton. Marife. Kulbasa na imong bana ba? Unsa din na yang gugmanik conditional? Unsa din na yang gugma day ayara siya mohigugma sa iyang anak kung nasay makuha? Dili man dapat ingon na ang ginikanan. Ang gugma sa ginikanan ngadto sa ilang mga anak unconditional. Dapat siya una ang magpakita kay siya ang lalaki, siya ang padre di pamilya. Pero siyang gihimo, di ba, sakit kay na sa usa ka inahan nga makita nga ang iyang bana walay paghangop o walay pagmahal sa ilang anak. Ilabi na nga adunay kapansanan, di ba, usa ka matod pa autistic. So siguro atong mahinabi karon. Okay, atong makauban karon ang head sa Persons with Disability Office, Miss Lisa Corpus, Miss Maria Lisa Corpus. Ma'am Lisa, mayong adlaw. Mayong adlaw. Sir Papa RD, mayong adlaw sa imuha o sa tanang naminaw sa imong programa karon. Ma'am Lisa, gamay lang ni nga pangutana para maklaro. Namagin nagsumbong din nga mama na dili daw kuno ga atimanon sa amahan ang ilang anak nga adunay autism. Nabay violation nga nakomit ang usa ka ginikanan nga dili maghatag og pagtagad sa ilang anak nga PWD? Oo, no, dako kayo na siyang violation in case proven. No, sir, na klaro man yun na nga case sa Public Act 926 which is the violence against women and their children. No? So, hindi lang sa babae, kundi pati sa mga anak. So, once na ma-prove na siya, nakugod kayong puluhan na maigo sa anak na malawon dito. Kasi sa malawon outside sa ato balaw sa atong health code, no, nga dapat yun, no, especially children with disability, yun. So, dapat yun, maatiman yun siya o patagaan o ma-impacto ang pagtagal. Kung magmagahi ang amahan, Ma'am Lisa, or ang ginikanan, unsa may posible nga mahitabo sa iyaha? Mga penalties nga pwedeng maipahamtang sa iyaha kung magdumili siya gihapon nga timanon ng iyang anak nga adunay kapansanan?
okay, sir, no? Kung murag klaro, maging kayo ni, no? Kung namin siya. Pero siyempre, ang innocence, no? Everyone is presumed innocence until proven guilty. Pero kung inana, laro din siya violation sa Republic Act 9262, pwede din siya ma-imprison. No, pwede siya ma-imprison ng certain high-prescribed na period, no, for in violation of the Republic Act ng Violence Against Women and Children. And kung ato ang mga pangunan, ato ang festival, anyway, yung ano man sa kay voucher is in general lang yung siya, no, hindi na siya yung kamarangay lang or so, pero ang atong protocol niya yun, sir, is dapat may report yun siya sa barangay naman kay barangay Bausil, no, na dito dayon si barangay na makikoordinate sa ato ang police, no, para sa makasaka ang mga kaso na inunganan. Protocol, no, sa barangay sa tauna, then sa barangay sangko po nyo, kung sa city, manawag sila sa city, kailangan mag-ibig sa social case study, no, para and sa isa ka social worker to assess ang bata gabi na with special needs siya. Kung makitaan gyud og kanang ginatawag nga probable cause ba nga naigibuhat nga di maayo or nagpasagad ang amahan niya, dili willing magpasakag kaso ang inahan. Pwede ba nga ang inyong opisina ang mahimong complainant ani, Ma'am Lisa? Dili man dili ang siguro pwede ang office, sir, no, ang magpasaka og kaso nag-anye ang mother dili siya gusto, sir. Ako ba? Ang ano yun? Kasi it is a crime against the Republic naman din ng 1962. Nature na Republic Act. Even ang sayingan, even I think even ang barangay, kaya naman sa community. So it has to be someone na makatestify yun na din ang abuse. No, na makaano sa iyan. Not necessarily the mother kung hindi siya gusto. It could be someone, no, from the community lang. And relative, neighbor, pwede na siya, sir. And if proven, pwede na siya ma-preso, no, ang offender. So, Ma'am Lisa, sa katapusan, kung naay mga naminaw karon o nananaw karon sa atong discussion nga susama og inaani nga kaso, sitwasyon, unsay imong maitambag kanila, Ma'am Lisa? Ako advice yun, no, sa tanan na regardless kung na disability or wala, women or children, you know, to somehow, no, dapat mag-load ang ikaw mismo sa imong kaugaling mo, no, dapat no, and when stop the violence kay sa yung mga mga cases, pero no, in reality, naidagan hindi pinapasaka, no, pero hindi rin ka prosper kaya ang hintugdan mo mismo mo atras, no, hindi na pagayon. Pero there are cases, no, na actually known case na isa ka woman with disability na subject siya for violence, pero nagpasaka din siya and then karon na free siya, no, sa imong anak na situation. Nanalid na siya. Kung ikaw, adult, no, it has to start from you because no matter how concerned your neighbors are, no, and even your relatives, no, na closest to you, concerned sa imo, ikaw mismo sa imong self, hindi ka concerned. Nagdagan ka yun na, unfortunately and sadly, na may mga ingola na case, nag-line man yun ka o mindset, no, siguro na and then tolerance level po, no, sumauna sa mga bawat cases na natulungan na palulong sa violence wherein ano po siya sa inanakadilit na maayon. And when it comes to our children, especially those with disabilities, no, wala kang biglain mong protect sa iya kung ikaw mama or papa if kita may offender sa ila
pamilyahan, no, na ang kinabuhi sa isa kamata na naikabilingan, especially na sa mga mental challenges, multiple challenges, no, na ang imo ra gyud mama or closest to you or ang dapat na magpagprotekta sa imo, and no, na napit yung balaod na magprotekta, mag-hesitate, no, especially para anyway, abuse leads to nowhere. It will eventually be worsened. No? Once an abuser is always an abuser. Nanay na siya. May mula na siyang cycle, may mula siyang pattern, and then the person na ang mag-break sa cycle na imong anak. And when it comes to your children, of course, you are the one that is supposed to protect. So you should be the one reporting, the incident to the proper authorities para nobody deserves to be treated as regardless kung nakay disability or wala. Ato ang human rights is divine and basic. And wala may people na may right to trample our lives. Report lang yun, sir. Report lang yun. Ma'am Lisa, daghang kayong salamat og maayong adlaw. Thank you. Alright, mga kaistorya, si Ma'am Maria Lisa Corpus ang head sa Person with Disability Office sa City Government of Cagayan de Oro. Unta na nahimasmasan ka ng imong bana nga lampingasan, yan na imong bana nga way klaro, kanang imong bana nga walay kasing-kasing. Asa ka ba kita og amahan nga ingon ana nga ang gugma conditional, nga sukad nga nahibaw-an niya nga ang iyang anak day na ay disability, nagbag-o ang iyang pagbati. Dili na niya halos gapansinon ang bata. Ang bata gusto mo hinangop sa iyang amahan pero gapasagdan lang. Gadugo intaw ng kasing-kasing sa inahan, mga kaistorya. So matud pa ni Miss Maria Lisa Corpus, Ma'am Lisa, sa PIDAW, pwedeng kasuhan kanang imong bana kaistorya. Og dili necessary nga ikaw ang mag-file og kaso. Pwede imong silingan, pwede imong paryente, pwede mismo ang CSWD ang mukaso kaniya. Oo. Kay daghan siya violations. Republic Act 9262 og nasupag pud niya ang balaod sa mga persons with disability. So mintras dili pa ulay ang tanan, sir. Baguhan na lang imong style kay ang style mo bulok. Oo. Kinaraan man ang imong style. Kinaraan na imong style, dili na nauso karon. Ang uso karon, palanggaon nato, gigugmaon nato ang atong mga anak unsa man ang ilang kahimtang. O basin unya og maghimas-himas kagrihas anang imong kalaki tungod kay imong ang imong gibuhat, that's form of abuse. That is psychological, emotional abuse sa part sa inahan o sa bata. O abi nimo og basta-basta lang na nga sa laod. No, that is a criminal offense. Mapriso manggaling ang ginikanan nga abusuhan ng ilang anak nga normal, walay kapansanan unsa na lang ka nang ingunaan nga kahimtang nga dili nimo atimanon. So pagsaba lang ka-istorya ha, kung wala pa na magbago ang imong bana, i-communicate lang si Papa RD sa Messenger kay para ato nang maipaabot dito sa opisina ni Ma'am Lisa Corpus para kung di gina magbago imong bana, mahatagan na siya sa eksaktong aksyon. So sa mga asawa out there nga nananaw karon sa programa ni Papa RD na namoy paglaom, kung kamo nagsuffer anang mga klase nga mga bana nga mga way buot, mga bana nga way mga puangod, mga lampingasan, ipadala lang ang inyong mga sulat reklamo sa atong Facebook Messenger kay para mabasa na ni Papa RD og mahatag og pagtagat dinhi sa atong programang
bana ko, ipapa-RD ko. Please don't forget to like this page, follow, comment, and share. Daghang salamat, og hangtod sa sunod higayon.